Morning guys. Ako ipakita nyo guys oh. Shield ni guys nga kuan. Si kamang na guys oh. Pati yung nakuha diri sa sulod sa among balay guys. Ito daga na oh. Muli gitawag ng umang. Kusuga mo lakaw oy. Guys. Ako ipapak niya yung kuan guys ha. Dili na ni buhian niya guys. Oh. Ako ipapak guys. Put na siya guys oh. Shield umang. Ako ipapak otro guys. Banganga na guys oh. Ipaak na siya guys.